Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Babay, Papa. Kay mangita ko. Mukaon, uy. Unsay dili ka mukaon? Dili ka suriso kuya nga, paborito man na nimo. Unsa may sulti ni Papa Francine mo? Nagsulti na mo nga dili siya padayonon o patrabaho sa layo. Unsa yung sulti mo ko rin? Bitaw makurin, unsay sulti ni Papa. Mahimo bang mangaon una mo? Unya ata magsulti human ninyong kaon. Oh. Gitan-aw man ko ninyo. Unsa man dudot, Miles? Nagtinan-away man gud mo. Ikaw, Dema. Di pa di ka mukaon? Bitaw ma. Kamo ha? Nakasabot baya ko ninyo. Nga manggod. Sige na, pangaon na mo. Huwato na nako si Papa ninyo, Francine. Magdungan na lang may pangaon. Wa palagi maulit si Papa Francine Kuya Dudut nga nagtugway sa mga kanding. Wa para ba tumukaon si Mama ko rin kay nakuwat niyo. Bitaw. Nay, si Mamay. Bisa nanilig sa mga dahon no. Nagsikig, tanaw-tanaw kung maabot ba si Papa. Dukaya pong Papa, eh. Mapas mo na ginas mama ko rin kaya wa pa siya. Apasa ka dito si Papa Kuya nga nagtugway sa mga kanding. Kaya kung pulian o panilig si Mama. Gi, ako nga pason si Papa. Ulig panilig si Mama sa nakaran, ha? Laki! Ayo, papalit ako. Ako nila tiwas og panilig anak makurinpe. Na sige, Miles. Kaya tuon ko tong mupalit sa tindahan. Kadiyot lang, naana. Ang silig mabi. Oo, ni anak. Hain man des, Kuya Dudot nimo. Ay nag-apas ni Papa Ma. Iwason lang ni kog panilig ang mga sagbot dinis na taran. Kunya, mangutanak ko ni Mama kung unsay sulti ni Papa sa mong hangyo. Natili lang siya papihaon na mo. Nasayod mo si Dudot, Miles, nga supa ko nga manarbaho si Papa ninyo, Francine, sa layo. Kaya di ko gusto nga malayo nato si Papa ninyo. Magsigig yung kong hilak makurin. Kung biyaan yun ni Papa Francine. Magsigig yung kong hilak. Miles, dahil. Pungan lang yun nato si Papa, Ma. Sige na, Ma. Tapangan na tugang yun si Papa. Kita ninyo si Kuya Dudut. Kanina naman minaguhat ni mo dito sa ato, Pa Francine. Ano na madungan ang tatag pamahaw? Pinya kay wa pa man ka. Gipauna na lang mi si Miles ni Mama ko rin. Wala mo dungan o pamahos mama ninyo. Pa, kay naghuhat man siya nimo. Ay, kinabayan. Nagunsa pa di ka din ni Pa. Kon, niya, nagtugway skanding. Di ba, kanang, kung magtugway ta, di ba, ato raman ang biyaan? Oh, magbalhin-balhin magugkog dapit. Kaya may naman lang salbotin niya. Ilang makaon. Tungod suwaw. Ako nalay tanaw ng kanding Pa. Pamahaw na sa mo dito sa mama ko rin. Pagdungan mo. O pa man ko pati agutom dot. Alas 8 na ganay kapin. O pagkagutuma. Wa palagi. Nya, kandili ka muli sa ato, aron mamahaw. Mapas mo gitos mama.
Ikaw ba yung gihuwat kay makigdungan siya ni mukaon. Ato alam sa to. Ay, kinigit mama ni mo Corina. Ay, ato na lang ning ihigot din ang mga kanding dong. Og, manguli lang ta sa ato kadiyot. Pa, Saman? Dot? Unsa? ayaw lang may biyahe pa. Dudot. Ayaw lang may biyahe. Ano lang ta sa ato pa? Naunsa man ning anak ka? Nahila ka mo tinuon diha. Pa, ayaw may biyahe. Ginoo ko. Sugot na pa. Sugot na. Naunsa man ning anak ka? Kalalaki ni mo niya mo hila ka? Sige na pa ba? Sige na ba? Sige na ba? Ay kilak-kilak di oy. Makitan ka kanilang tao na. Sige na Abi ba? pa lang niya nilagi unsat ka. Bilangga mo kami ni mo. Pa. Pa. Naunsa man ning anak ka? Gikakos man ano nimog maayo. Ngano ka pa? Sige, tana mangulit na ta. Ayaw na paghilak diha. Sige na. Adto ta magsultis bay. Tana. Nag-istorya mi si Kuya Dudut Makurin. Kung nagsabot mi mangita pagi nga mausap ang una-una ni Papa Francing. Pero, wami ko na naglibog jud mi. Wami kay baon sa buhaton. Makapila ko na istoryahin si Papa ninyo, Francine Miles. Pero dili siya mabati na ako. Dili di ay taniya pinangga. Dili di ay ma. Ingon niya pinangga kay taniya. Yanong dili man siya maminaw na tupi. Miles, anak, ala, Si Lola Tansyang. Lola Tansyang. Pastilan, tingnan nagsultihan ni Miles si Mama Tansyang. Miles! Miles! Lola Tansyang. Lola. Ay, Miles, sabay na hitabo ni mo. Nga bang naghilak man kang migakos na ko. Si Papa Francing, Lolay. Si Papa Francing. O yun siya. Ginoo ko. Naunsa man sa papa ni mo, Francing, ha? Naunsa ang inyong amahan, ha? Ma? Ay, mas, kadiyot. Kadiyot, ragod, dali, ragod. May kinias mama ni mo. Corina, usabay na hitaboy ning akong apo, ha? Naunsa ni si Miles? Unsa? Modern na imong gihilakan, Miles. Tapangi mi Lola. Nga dili mi piyaan ni Papa Francing. Maluoy ka na mo, Lola Tansyang. Ginoo ko. Kaluoy ba ni nga akong apo? Bebe, aber ko rin na, be. Sultihi ko no kubig unsa ka tinuon ni gisulti ni Miles nako. Sultihi ko sa tanan kung unsa ni. Ha? Miles, anak, ato na kastindahan, be. Kay magsulti mi ni Mama Tansyang bahin ini. Biyahe o na mi. Oy, maudi ay ng problema, ha? Ay, kinaglanon ba yun nga ato manarbaho sa layos, Francing? Mahimo raman tingaling dili kay naaman mo'y umanga giatiman. Unya, naapa mo'y gamayng tindahan. Makasapar raman tingaling in tanan inyong panginahanglan din, hiba? Dili man mo dako nga pamilya. Ni adto tingali, ma. Makasapar sa mong panginahanglan ka ng gamay na mong luna. Ug ka ng luna nga mong giatiman o gipasaupan nga rin namo.
Pero dako kaayo og epekto og kadaot kini karong huwaw nga atong nasinati. Uway mag-uuma din sa amo nga wamapituhin ning grabing kalamidad. Pero dili usa tingali diha nga mo desisyon si Francine tabot ini. Ibalanse una tingali niya. Ninyo, kung unsa kay maayo. Ang pag-eskwela po sa among mga anak ang gilantaw ni Francine. Kadihot. Kadihot sa kurin. Dili ba matod mo nga supa ka atos layo man arbahos, Francine? Kana laging manulti ka, mura kag pabor nga ato sa layo. Dili ko pabor, ma. Ang ako kay bisan unsaon akong rason og pasabot ni Francine. Di makyut siya mamati. Na sige lang, kay makigsulti kong Francine kalabot ini. Ha? Pero matansiyang... Ayaw ka balaka, kay dili ko makig-ergo niya. Gusto lang kong mamati niya. Nagani mangitan ako ng pasing. Sultihin nga ako ha. Nga naman, Rodriguez. Gi-interview ko ni mo ng pasing. Ha? Wadong oy, interview god. Wa ka na ilabot kung unsa ay rason. Kung ganong pasultihan ako ang mangitan ako ng wako. Di sa bugo na sabton. Dili man dong. Mo niya! Sige na, magkalakaw ka na. Oo, dong. Sorry. Hindi tingaling pagya. Bisan sa pagpakigsulti o pagpakikita ni Francine, ako nalang likayan. Aron di na kumagununa pa ni Corina. Bahala nagdisot sa kumbahin. Basta dili lang maguba ang kasuod na mo ni Francine. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!